Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star, gidalit sa Armen Drama. Watch the Star. Si Gina, ginaingon, do naghihigayon nga ang lalaki nga imong likayan, nga imong kalagutan, ikaw iyang mahilabtan, huwag kining natapos ang kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Oh, Waldo? Ikaw na sa ning kalit nga mitunga sa agianan? Sorry kay day. Kita na ko nagduong ka sa inyo. Dali de ko gani. Arutangan di ka. Asa naman sa ituyo ni mo, uy? Huwag yapon. Ang nguyaw-yapon ko ni mo. Hala, uy. Kadaghan naman ta kay Pasted Wilds. Di lagi ko ganahan ni mo. Kay maglagot ko magtanaw sa imong naw. Pitasan ni mo eh. Saban, gusto kang luguson di ka? Sige! Lugusa! Kay human ko ni mo lugusa, maghikog ko. Bita, ginanay. Sugtan lagi ko kay ibog kay ko ni mo taon. Tabang! Tabang, ma! Gitay, wabirin ka. Tabang! Sa oy, noon so. Bahala ka na. Musig ko. Tabang! Iwagay ako gilugos! Dagan lagi kang amawa ka. Kalagot. Mamugkos, Jud. Isagot ay gusto niya. Unsa, oy giatngan ka na sa ni Waldo sa daan o gihulga kang luguson. Uy, nay. Pagsinggit na kong pakitabang, midali lagi dagan palayo. Ipastilan din na ayaw yung kumpiyansa anang tawhana, ha? Kana kay iya kang gihulga nga luguson. Nagplano yun siya dautan ni mo. Karong gabi, inay, inigpamisita ni Larry na ako. Sugto na ako siya. Aron dili na magsamok na ko sweldo kanunay, uy. Maayo pa na sige, nakagusto ka man ka ng Larry. Sugta na siya. Ug hagda tayong minyo. Aron di na magsamok pa ni mo sweldo. Kay bisag magkauyab pa mo, unya di pa mo makasal, ay magsabok-sabok man lang gyapon na ni mo kay daga pa man ka. Hagda tayong minyo si Larry. Ingon anak yun ang buhata, Gina, ha? Salamat kay imo day kong gisugot, day, Gina. Kana tungod kay nakagusto sab ko ni mo, Lar. O, si Waldo ba? Magsige lagi kapon na siya panguyab na ako, bisag kadaghanan ako kipasted. Unya, magsige og atang nakustan. Gihulga magani ko niyang lukuson. Mo ba? Niyabag na siya? Karon nga uyab na ta. Basta magbinuang na siya mo og atang diya sa daan. Ipapulis din ako na siya. Gusto na lagi unta ko magminyo na, Larry. Aron dili na siya magsamok na ako. Karon nga uyab na ta. Akong inon niya si Papa ug Mama nga magminyo na ta. Ay, salamat. O sige, magminyo na lang ko, uy. Kay maglagot siya ko anong Waldo nga magsigig atang na kusdan. Pero ugma, manuroy ta day, ha? Mag-date ta. Sige. Nakagusto man ko ni mo. Ug unya uyab naman ta. Basta sige. Mukuyog ko na mo bisag asa ko ni mo dad Larry.
Taningi mo rin. Namikin kikik. Oh, shit, kagilok. Kalami, Agay, kalami, Imong kamot. Imong gihapyod sa akong upos. Samtang imo ko kitit. Lami kay mong boobs ka. Didihon niya. Karoon pa rin. Binungaton taning doon mo ka pa. Ako nang ikaw na ako, Sige. Sige, lamig na kayo. Karoon ka rin. Sakit. Sakit. Primero yung sakitan na day. Gamay ra, oy. Sakit. Gamay ra. Kinig pa Sakit, gamay. Gamay ra gihapon. Sakit day. Gamay. Kapuyay. Duhagid karon ang itong nakuha na. Lami pa yung ikatulo. Pakasli ba yagid ko, ha? Pakaslan. Kabiyan niya ka virgin ako. Sakit pa ba gamay ang ako? Dili dead ako. Gamay. Sige. Magpakasal niya ta. Magpakasal ta. Unsa? Nakuha na ni Larry ang imong pagka-virgin kahapon? Unay. Busa kinahanglan nga iya nagigkong pakaslan. Beda, kinira pag mabirginan tahas kag sakita ra ba? Ako bitaw atong nabirginan kong anhing tatay mo. Luha-luhang matakos ka sakit, oy. Ha? Bongkag ginhawa anak, oy. Hala? Mao ba? Wala ako lagi. Wala Kaya kay naman. ko bati grabing sakit ato. Oy. Sakit pa mo gayong pinakansol migas. Oy, way ayo. Way ayo, Gina. Nay. Unsa? Ay, uday, uy. Mga gamay, ang sakit nga. Di pa mati mo. Kiti naman ako na, dako ang kang larigod. Katilabay ako anak kaniya tuno. Ha? No, mibayad ko anak niya. O dakong kantidad, uy. Para lang yun ka makatilaw ko ba, niya. Pero do, ay, nagbahay ko, uy. Kang iya no, ay. Ako na siyang gipamungi ki na. Saba ka na ba yun? Oh, Oy, kiki. nabagoy terminong pamungi ki, oy. Giki lang, giki. Saba da yut, oy. Bitaw, uy. Kana noon si Waldo, day. Ay, katilaw ko niya. Askang tagbawan ako. Naghanapin ako na tilawan, uy. Dako kay niya, day, no? Lamiagi, day, uy. Ay! Bayot. Pagluglos. Kita ka ni. No? Kutsilyo. Tunggabot ka mo singkit. Tanana pakanti. Dahil payag di asunahan at ito dito. Tara na yun! Waldo, ayaw. Ayaw ko ba nga kupanti. Waldo. Kapinong sagbutan ng inuhoy. Mga magka-12 anyos. Mag-upanagi ko na. Mo
ubod. Waldo, ayaw intaon. Tamba, uy. Ayaw ba? Gilok ba anang imo bungot? Ay, ayaw. Waldo, ayaw. Ayaw. Waldo. Ayaw lagi ba? Ayaw bungot. Tungis lagi ka buga. Diabetes ang ka. Uy, marat ako Waldo, ayaw ba? Ayaw. Ang kayaw. Ito bisahin mo lagi niya. Self-defense man na. Ayaw. Kumuna ko. Ayaw. Ayaw do kaya. Tanawa rin. Ano? Ako. Kataas. Waldo, ayaw. Uy, mamatay ko, ana. Ayaw kadako, ana. Di ko matay, ani. Di ko mamatay. Ay, kahit ni pero ayaw. makaya rin ni. Ayaw. Ilabay ko to ako kutsilyo. Tungod kay kini ako indunggab ni mo. Ada, ay! Gay! Gay! Hinay, taon ay kadako ba anak kasakit? Agay! Hinay! Kikapdos ba anak? Uy! Agaray! Agay, idoon ba? Kaming ko dahil. Ayaw ko dali! Uy! Idoon!